Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo nga mutahod gyud ta sa atong mga leaders, bisan sa atong mga employers or kinsa diha nga labaw nato, labi na gyud mga magtotoo sila, mga Katoliko, bisan pag dili ta swelduhan. Mao nay pasabot ana, kay ngano man nahigugma man ta sa simbahan, nahigugma man ta ni Kristo. Hilingi ay mong tupad ina sugot kag di swelduhan. Kasagaran nato mga Katoliko ra man sana atong kasagarang mga employers, pero dili gani mayong mosweldo, magyaw-yaw dayon ta. Ang gustong San Pablo, sige gyud alagad kay Katoliko gud na, matud pa niya. Ang nakadawat gud sa imong pag-alagad mao ra sad ang imong isig ka magtotoo. Di kanindot ana? Adto naman hinunta magsigig daig atong mga dili Katoliko, mga abroad pa gyud ta kay mga lagad ta didto niya. Ang gialagaran ang sweldo, dili ang atong isig katao. Mao nay pahinumdom ni San Pablo nya ning dagan dayon siya ngadto sa pag-ingon, ayaw gyud ninyo higugmaa ang kwarta. Labaw sa tanan, ayaw himua ang relihiyon nga paagi sa pagpadato sa atong kaugalingon. Igo ra ba ko ani da? Sige ra ba ko baligyag slat? Minilyon naman ning atong gipamaligya, pero ang atong tumong dili sa pagpadato kung dili sa pag-alagad. Pareha ning atong holy pads nga 10 million ni siya kung atong mahurot og palit kining atong mga slots, ialagad ni sa National Retreat for Priests. Kini sang atong special slot nga investment slot nga DSAP para pod ni ialagad sa pagpalit aning ato dinhing yuta niya og maghimo sa tag columbary. Lain naman sa nang fundraising, ialagad pod na sa mga proyekto sa simbahan o proyekto dinhi sa atong kaning LGU. Makatabang ta diri. Salamat ko gahapon nakasulti mi ngadto ni nakaadto ko sa Municipal Development Council niya. Ang gi present nako og makuha ni Mayor, mahimo ni makatabang ni pag padako-dako aning atong daan diri. Ang akong gisgutan, makahimo ta diha duol-duol og mga 5 meter width nga daan. Ingon dayos Mayor, pwede himuong 6 meters. Nako, bitaw no, in siya himuan na lang daan ninyo og 6 meters na diyang perimeter, kay ug maghimog columbary, daghan man ang mga tao nga muduaw unya diha kay daghan ko ng columbary. So saktuha ang inyong parking niya sa sod guwa sa sakyanan, kinahanglan unta nga ato ng andaman daan nga dili maproblema. Nindot kayo no, nana. So in a way, nihangyo na siya nga himua gina ninyo kay makatabang na sa ato dihang problema sa over congested na kaayo nga Bahak Cemetery. Nya niingon pa gani siya, kung makahimo gyud mo bag-ong cemetery, mao gyud makatabang kayo, pero kanang columbary makatabang na na. Siya nya, pwede sad ka na, pader, nga ato lang i-prioritize ang tagaliluan anang columbary, ayaw lang ng tagalaing lugar kay manganhi na sa niya na magdag sakyanan, mosamot tag ka-traffic. May nang dinhis Liloan kay kita ray magtuyok-tuyok nya, maglakaw ra ta. Murag inana ba ang iyang kuan. So pangalagad ang ato sa katilingban, dili ni fundraise ang sana pagpadato. Dili ni continuous ang atong pag kaning pangitag kwarta kay gusto gitang mopadaghan sa kwarta, kung dili pangalagad nga makapahimong hapsay sayon og. Luwas ang atong kinabuhi isip simbahan ug isip sad katilingban. Nagtan-aw pud ta ana. Mao nang dako-dako ni atong project niya kana pang garing nga Divine Mercy ni amo sa nagisandig nato ang pag-raise ana nga funds. Ang kantidad ko nag 100 mga 58 million ang gidak-on ang makasto ana. Kaning atong columbary ug ato gining suportahan, makahatag ni kaayuhan sa mga mukuha niining maong mga units kay hapsay naman dinhi ang inyong pagduaw sa inyong mga minahal sa kinabuhi nga mga tawag natog remains, no, mga remains niya, makatabang sad sa pag-realize niining gidamgo sa atong archdiocese nga duna unta tay mahimong shrine sa Divine Mercy nga visible in the cities of Central Cebu or Metro Cebu. Mandaue, Lapu-Lapu, Cebu City, apil ng Talisay, makakita tingali ana kay taas man na kay siya, to remind us about the mercy of God in our midst. Kini siya mao ni ang gipasabot dinhi sa atong ebanghelyo. Dunay mga tao nga nakasinati sa grasyas Ginoo, kaayuhan sa ilang mga sakit, kasagaran mga babae, pero diya sa mga apostoles ni Kristo nga nakasinati og kalipay, nakasabot sa kamahinungdanon sa kaluwasan nga gisangyaw ni Kristo. Nanguyog sila ni Kristo niya. Ang mga babae nga naay mga kwarta, mga asawa pa ganig mga opisyal ni Herodes nga mausay nagsigig gukod ni Hesus, ni apil sa pagsuporta sa kalihukan ni Hesus. Gigamit nila ang ilang mga kwarta sa pagsuporta, dili pagpadaghan muna. Di gina maayo nga magsige ta dinhig anhi unya magsige tag pangayo ni Hesus, "Ginoo, padaghana akong kwarta." Ang ato ding pag-anhi aron mohatag tag kwarta ngadto ni Hesus. Nya asa man ni si Hesus karon sa atong kinabuhi? Nia sa simbahan. O, na congratulation sa mga namalit sige sa atong slots, no? Nagtabang mo ni Hesus pinaagis inyong kwarta. Mao na as of yesterday ang atong Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para sa retreat sa mga pari ning abot ng atong halin og 32,166 ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Salamat kayo. Ang niapil pod sa atong 30 slot challenge niabot na sad og 134 ka 30 slot challenge kaning tag 3,000. Oh, pakpak yapon. Wala pa'y movement ang atong investment slots, pero naanay mga pledges nga 22 ka slots, tag 500,000 ni per slot. Nya nanay usa nga nakarimit na nya 21 ang out of 22 pledges, 21 pa ang wa pa nato madawat, pero ato masaning angan-angan kay i-finalize pa man nato ang atong investment agreement. Kanisang atong investment dinhi para ni sa mohatag nato kwarta. Pasabot ra gud ani, mura ra gud ta ani nang huwam, pahuwama ta diha kwarta be, tubuan tika. Nya kinsa man ning atong gitubuan nga atong tagaan og 25% nga tubo sa ilang kwarta nga ihatag dinhi? Matod pa sa akong ubang kaila, dakua anang tuboa pa dire. Kinsa man ni atong gihatagan? Ang nitabang nato aron makabayad ta anang atong bayronon nga yuta. Dili pa naigo. Nya ingka ngano tagaan man pa nga dato naman na sila? Do na man sad na sila tagaanan. Kasagaran anak nila dunay mga pamilya, labaw sa tanan dunay mga negosyo, so doon na sana sila hataganan nga mga tao nagtrabaho ngadto nila. Dili gina para ila kay mga manggihatagod man ning mga tawhana kanang mopalit aning atong investment slot. Pulos-pulos gyud na dunay kasing-kasing para sa simbahan, kay kadto mga dili kayo way kasing-kasing, may na tuom ka, ngwarta ra na Padersiano ana manaway matud pa diri, magsige ra nagpanaway, magsige ra naglalis, magsige ra nag gamit og mga pulong nga dili maayo. Pero kanang mga tao pre atong nianhi dinhi nga ni-remit, yano kay siya. "Pader, apil ko atong imong kuan DSAP nako." "Sige, ipalista la imong ngan diha pa reserve." "Dili, pader, di ana gidanan nako." Sudan ka ana nako nya, wala pa man tay katong contract. "Resibuhi lang na, pader." Resibuhan ra, mao ra. Lakaw dayon, wa nay daghang kuti-kuti. Ang uban sus, daghan na pa. Pero sige lang, ato lang yun ang dawaton, kay mas nindot gyud nga ang atong kasing-kasing naa sa pagtabang sa simbahan. Hutdon taning atong kwarta sa pagtabang sa simbahan aron mahimo gyud tang kabus nya. Sugot mo na dili? Ingna imong tupad, lingi ako, no? Ingna, sugot kang mahimo kang kabus aron sa imong pagtabang sa simbahan ana? Hutda gyud ba? Hutda gyud, ayaw gyud binli. Nindota lagi ana. Matod pa ni San Pablo, mao ginay tinuod nga pagkadato. Ngano man? Kay matod pa ni San Pablo, ang tinuod nga dato kanang dunay contentment, kana bang kontento ka sa imong naa nimo. Ikaw na be, katapusang lingi, ingna, kontento ra ka sa imong naong? Ingna ka, no? Kay og di na siya kontento sa iyang naong, pasabot ana, di sa na siya kontento sa ubang mga butang nga naa niya. Kay naka-attach man na sa iyang self-image. Iya sa nang sigihag usab, sigihan sa na niyag improve. Hangtod yun nga way katapusan, mas stress na lang na siya. Matod pa ni San Pablo, makuha mo tintal nga magkagubot, unya naa nimo ang tanang sa tiyang giingon, kadautan, kalaglagan. Ma-experience nato ang kalaglagan o kadautan, mas stress naman ka, mag-nervous breakdown gani ang uban tungod anang pangandoy nga sige gyud padaghan, siging kompetisyon, kompetisyon. Pero imo nang ipanghatag ngadto sa Ginoo sa mga buhat sa Ginoo dinhi sa simbahan, sama sa mga apostoles, sige na lang kang kuyog-kuyog sa Ginoo. Sama nila ni Mother Teresa, Saint Francis of Assisi, Saint Ignatius, San Vicente Ferrer, Saint John Bosco, ug uban pang mga dato kay tanan nga namiya sa ilang mga bahandi aron itabang ngadto sa simbahan apil ng ilang kaugalingon. Unsa may gibati ni Saint Francis of Assisi? Kalinaw nga way kinutuban, the peace that the world cannot give. Unsa may gibati ni San Agustin? "My heart has been restless until it rests in you." Nindota, no? Si Kuan, San Vicente Ferrer, "Whatever you do, think not of yourself, but of God." Di na siya maghuna-huna siyang kaugalingon. Kay, wa na, kontento na kayo. O na, kung kamo kontento mo ng inyong naong, di na mo magpunay usab, pasabot kontento sad mo sa inyong kahimtang. Nya, og naa may sobra, ipanghatag na na. Iapil hatag dinhi simbahan. Og tagaan sa kas Ginoo og gatusan kapilo nga panalangin, material og espiritual, kana bang dili mabayran aning kalibutana. Muna kung gusto mong mo invest sa inyong kwarta, hala, dinhi na sa atong investment slot nga DSAP. Ug wa mo'y kwartang 500,000, ibaligya inyong balay. Unya ang halin ipalit dinhig DSAP. Nya magsige na lang og higda daplis dan. Ana, nya maingon dayon ka, "Nindot na kaya kong feeling, wa na jud ko'y mga worry sa kinabuhi." Oh, tagaan gyud mo sa Ginoo ana. Pero maro kay ning Ginoo ang imong ihatag dinhi sa simbahan. Kana bang hutdon gini mog hatag ba? Ihatag sad sa Ginoo nimo ang kasinatian sa pagdawat og gatusan. Libuan kapilo kung unsay imong gihatag sa simbahan. Ako sa una, 20-20 ra gyud akong ihatag katong second year college pa ko ngadto sa among organisasyon sa simbahan nga gitawag na mo KYO, Kahugan Youth Organization, na ako maoy ilang leader. Unya 20-20, labing dako 50 gatos para itabang sa among choir kadtong Kahugan Choir nga karon nahimo ng Streamers Choir na as Guadalupe. 1985, mao to'y akong siging hatag, hurot-hurot gyud hatag nya, nahurot day akong kwarta. Karon magsige na tag hatag og minilyon, dawat tag milyon, hatag sa tag millions. Kamo, nakasuway na mo og panghatag minilyon? Panghatag mo diri maayo, ihurot og hatag na makatesting gyud mo anang panghatag og minilyon, kana bang tunulan ka og aktual nga kwarta nga kuan usa ka milyon kay para imong ihatag? Kana bang magbitbit kag usa ka milyon sa imong kamot nya ihatag nimo? Kana bang magdaa kag cheque nga 30 million nya ihatag lang na ngadto sa project sa simbahan? Kasuway mo ana? Wa, no? Mao na kay daw man mo. Ako, nakasuway na ko ana. Sobra na gud ni mga 200 million ning atong nadawat dinhi sa ato pa lang dinhing parokya. Niyag moabot sa nirong ato mga proyekto, aperting millions, pero pirming way sulod ang akong kamot, empty. Ngano man, pirming ihatag ngadto sa simbahan. Kontento ba ko? Yes. Maratol ba ko kwarta? No. Maratol ko og mga assignment? Asa ko i-assign? Wa. Maratol ko ana. Asa ko i-assign? Ang pari mabuhi man may bisan asa. Sa tibuok sektor sa katilingban, ang pari ra gyud nga maglumba ang mga tao og suporta namo. Labi na gyud dinhi sa Pilipinas. Kami ra sa tanang tao, nganong ma-insecure pa man ko ana, na kung magtinarong ko sa akong pagkapari, maglumba man gyud mo'g suporta. Moingon lang ko diri, wa na mi bugas. May guway mo hato din tag sa kasako. No. Nya, asa mo mangitag tao dinhi sa kalibutan nga suportahan sa iyang panginahanglan? Wow, eh. Hastagon driver habal-habal, muhog panas kolekta inig simba kay i-support sa pare. Asa mo mangitag ingon ana nga tao dinhi nga hulgan ka og buhi pa ka, gilimusan na ka? Kami ra. Ano man, mura naman sa mig mga patay, gibiyaan naman namo ang tanan. Oh, mao na siya. So, kamo sad nasad mo ingon ana. Ay lang sad biyahe gyud ang tanan, pero ayaw higugmaa ang mga kwarta. Itabang gid na sa panginahanglan sa simbahan. So kamong namalit og slots, kamong nag-pledge aning atong investment slot nga DSAP, congratulations. Nya kamong uban nga naghuna-huna pa, ilahos na na og hatag. Ayaw na mo pagsigig angan-angan. Matud pang San Pablo, ang paghigugma sa salapi mao gyoy tinubdan sa tanang kadautan. In English, "The love of money is the root of all evils." Kuyaw kay nas tanan. Sige, manindog na ta.